kog nawong oy. Pila ka bay akong gipungay pan wala di ko sugda. Anong gipanganak mga kalibutan ay maot nung gyud. Bay. No? Ano? Matay, hamisan na mo ba eh. Gwapo mo kayo. Matay gupuha jud kayo oy. Matay taas pa jud kay ilong. Hindi pa kay mata. Pagka gupuha jud kayo mo bay oy. Tay gupuha jud kayo mo bay oy. Dili mo sa gina gwapo. Matay ako maka taas pa jud kay ilong. Ngay ko ka gwapo. Daghang kong chis gupuha jud mo bay. Gupuha jud kayo mo bay. Sige muli ko bay. Gupuha kayo mo. Problema may usa kong naong nga maot. May mo gwapo sa kuha. Matay gupuhan tuwana gid. Matay gupuhan gid tuwana oh. Oh talagsaon ra kayo mao jud nagipangita sa ibig sabihin bay. Dring naunga. Oh. Saon dring naunga bay. Gupuhan gid mo bay eh. Matay naunga bay. Apay alot nga. Allah. Kato man jud alot nga katong pagkuryan ba katong si Jumpio ba Jumpio. Matay gupuhan gid mo bay eh. Matay. Bisan ako bay maibog jud ko mo bay. Gwapo jud ka bay. Oh. Labig awas mo mugin gwapo jud ka bay. Matay bay og audition lagi ka sa ibig sabihin bay. Matay makuha jud ka bay ba. Kay mao jud nagipangita sa ibig sabihin bay. May kupuha gini mo ba yun? Sukad pagkabata na ko ba eh. Karong medyo kita namang naong namang gwapo kay ba? Kupuha gini naong nga eh. Unsa? Kalagsaon oh. May kuhok nga oh. Kang dito naong no? Matay layo na dyan kong naong ba eh. Kupuha gini mo ba eh. Grabe yun naong nga oy oh. Matay ng naong nga na ba eh. Pag artistahon kayo naman naong nga ba eh ba? Ang pingin dyan na yung naong ba eh. Gwapo dyan kay ba eh. Ang pingin dyan na ba eh. Matay ng naong nga kupuha gini eh. Matay sugo na ba dahil ko ba eh nga. Manguhag limon na ba eh. Diyan ka ba eh. Kupuha gini tawanan ko. Gupuha gid no? Gupuha gid ay. Patay, gapo siguro ko. Ay, ni abot sa balay ron manawin ko.